kung mobalik tan-aw ta ni ato nga usang adlaw, akong ibalik din nila nga aron di ta mawala ba nining ato ang paghimog misa aginaldoon sa may atong bot kabuto ni ini nga niyo ko nga ni ata aron pa mamalandong sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato aron nga ato taning matubag sa tumang pagtuo pagsalig ngadto kaniya no. Unsa man ni ang dakong buhat nga mao ang paghawas nato gikan sa atong kapukanan sa iyang kaaway ang yawa mo bitana nga dunay mga binuhatan nato nga wala gud mahauyon sa kinabuhi nga nadawat nato sa Dios tungod ini mong kapukanan mao nga gihawas ta niya. Unya ko nakadumdum pud mo niung ko nga kining mao nga kaluwasan nga atong gisgutan nag-agi po ni siya og proseso, meaning wala ni mo diretsog abot dayon. Unya na malandong taog nakat-on ni ini kay kita di ay mga Kristiyano sa atong panahon karon kabahin ta ni ining mao nga proseso pagpadayon ta mo bitato gahapon adlaw kung atong pamalandong gahapon adlaw gisugdan nato ang mao nga pamaagi sa Dios sa pag paghatag nato kaluwasan gikan sa usa ka tawo nga maghulmag usa ka pamilya, usa ka kaliwatan aron mahimong nasod og panginaot nga mahimong katawhan sa tibuok kalibutan nga katawhan nga magtuo og Dios og magkinabuhi niining pagtuoha. Mo man na ang atong gikuan no pamalandong gahapon adlaw atong magkaliwatan sa atong Ginoo. Kay ngano man mga igsoon nga maghulma tag kita katilingban katawhan nga magtutuo og Dios maghulma og katilingban nga mga magtutuo. Tungod kay kung atong tan-awon ang atoang kasinatian mga igsoon, di ba ang atong community, atong katilingban dako kayo na og influence sa atoang pagkatawo. Ang atong pressure on the community maunay usa sa mga factors sa paghulma sa atong kinaiya. Would you agree with me? Ingon ni anak mga igsoon, mo bitaw na nga og inunta magkinabuhi kag magtuo og Dios iyang kultura, imong kultura Dios nun nya naa ka sa katilingban wala pagtuo og Dios, perting lisura kaayos nga tanan, wala kay support. Mo bitaw na nga kuan maghulma tag katilingban nga mga magtutuo to support us kay gawas pa ni ana gibuhat man ang tawo, meaning kita isip katilingban sa katawan nga larawan sa Dios. That's why let us not stop forming a community, a society, a people nga diin magpahari sa Dios dinha sa kinabuisip tinagsa ug katilingbanon. Ug nining ikatulo ka adlaw sa mga igsuon sa atong ebanghelyo karon gidapit na punta ngadto sa pagpamalandong ug aron nga ato ang madayeg hopefully this time atong hatagan og dakong bili dili nato i-taken for granted mga igsuon unsa man ang kabililhon sa pamilya ilabi na ang papel sa mga ginikanan in the formation sa ilang mga anak dinha sa kinabuhi sa kaluwasan. Mao ni gipalanog nato karon nga wa pa matao ang Ginoo, siya gisabak sa usa ka babayi nga inahan unya duna siya'y bana. Mao man ang pamilya mga igsuon nya importante man ni kaayo sa atong formation. Ambot og na-appreciated ba ni rong panahona kay kun ato obserbaran mga igsuon daghan kaayo rong mga ginikanan nga wa na maghulma sa ilang anak nangayog bunyag lain na ang gipahulma nila. Naubang galibog pag unsa paghuma ilang anak ya nangayog bunyag nanaad nga himuong Kristiyanos.
Banday mo ana. Nang naay mga ginikanan ron, daghang ginikanan ron, mag-uol og walay klase. Dili man kay dili kakaton nilang anak, kay ni anak po ni mga buluyagon. May man to magklase kay maestra may kuan. Mamuyag. Si awa ana sa. Mabita ng mga igsuon, dili na to i-taken for granted ang atong family formation, kay diha biya tagasugod. Na, unas tanan sa atong pagkatao, wala biya tamo dito kadako. Kinsa din ni gipakataw ni dito dahil sa dako. Wala. Miagi ta og kawalay nahot. Nung naisip walay nahot ka na bang wag mahimo sa atong kaugalingon. Nga din maghilak-hilak ragot tag ingon-ingon anak kuyaw kayo kaunon tag ilaga. Pero kinsa may ka-protect nato ni anak, kinsa man. Panahon nga wahuyang ta kay sa tanan, di ba ginikanan? Unya kita pagpakataon na to, puro tatanan, wala pagoy buot nga nahulma. Wa pa tayo mga kinaayag batasan o pagtulunan nga nahulma. Would you agree with me? So kakaton patag buot, kakaton tag kinaayag pamatasan, bisag wa ta kasabot, magsuhid-suhid ta, bikisa may gahulma na to anang ato makinaayag pamatasan, sugod. Ha? Di ba ginikanan gihapon? Munang dili na to na i-taken for granted mga igsoon. Labi na kita as Christian family. Mabitaw ng in the classical understanding. Yung classical understanding ba? Sa pamilya, ang pamilya ko no, na ay duha kahaligi. Kinsa man yung duha kahaligi? Ang nanay o ang tatay. Nga diin, ang nanay o tatay, kitawag ng nanay tatay, kaya na may anak, na ilahi sila og role, papel. Ang amahan, ang laki, by nature, di mo ginato na ikalalis, kusgan yun ang laki compared sa bayi, bisag unsaon pa. Would you agree with me? Pero wala magpasabot tungkol kay mas kusgan ang laki, mas labaw sa bayi, dili, pareho sila equal dignity na. Maubita na nga, kanang laki mingong, bayi mang kumun senyor, bisag saan pa nimo yung kang bayi, kap sa usbon imong porma, i-boxing kag bayi, buak yun ang ulog bayi, kusgan na yun ang laki. Maubita na in the classical understanding of the family, ang laki, ang papa, mao na gitawag nato breadwinner, provider sa pamilya. Maupita na sa kasal, kanang sakramentos kasal, tanawa ng kasal, di ba kanang laki, muhatag og aras ngadto sa iyang asawa, baka sa unon, nya sa may ilito ka na paghatag sa aras, di ba mingon ang laki, tikla, dawata kining aras. Dawata kining aras. Sa akong pagpadayag sa ako nga paghalad sa akong kaugalingon diha kanimo, sa to pa maningkamo jud ko pagbuhi nimo sa mga anak. Munang ihatag ng sweldo tanan, dili mangubit. Dili ba? Muna expression nga ang laki maningkamot yun pagbuhi sa asawa o ang anak hasta ang pamilya, muna pamilya niya. Dawaton din ang aras sa babae inon din, tiklo, ako kining gidawat. Di ba? Nya unsa man po ng babae mga igsoon, ang inahan, ang nanay, sa classical understanding, muna gitawag og kahayag sa pamilya. Gituganan ko nas tinagalog gahapon, ilaw ng tahanan. Kita niya. Amot og nasabtan pa ba na ron? Nganong nailaw ng tahanan man, nganong man nga nahimong kahayag sa pamilya, kay ang asawa ibilin, kay maon na siya mag-atiman sa panimilya, mag-atiman sa banay, magtudlo sa mga anak, sa maayong pamatasan o kultura sa tatay ngadto sa ilang mga anak. Maunay role diha mga igsoon. Maubitan ng kabantay mo diha sa bunyag, kanang tatog infant baptism, pagpamunyag natog mga bata, usas kahulugan ana may son mauni. Nga ang infant baptism is the handing on
of the parents' faith and culture to their children. Mo na gipasabot anang magpabunyag og bata ang pagpasunod sa pagtuo, kinabuhi sa pagtuo sa ginikanan nga binunyagan ngadto sa ilang anak. Unsaon pagpasunod anak kung ginikanan dili magtudlo? Di ba? Mabita ng manaad ang ginikanan. Human mabunyag, human pangutanon sila pare, di ba? Unsay pangayoon yung simbahan para sa iyong anak, unsay tubag, bunyag. Dahil human inoden ang ginikanan sa paghangyo yung bunyagin yung anak, gidawat yung katungdanan sa pagtudlo, pag-agak, aron magbansay siya, pagkinabuhi sa iyang gituuhan. Katapusan na nasabtan ba niyo pag-ayo sa tubag ginikanan? Laina. Di man manubag. Ang sa tubag? Nangatulog pa mo? Ay, Rosa. Mayong buntag. Ang sa inyong tubag, anak? Nasabtan ba ninyo pag-ayo? Sa tubag? Nasabtan. Ang pagpangutana mo ni unsa man pagtuuha ang itudlo sa ginikanan. Kung ang ginikanan wala kay balo sa iyang gituuhan, unsa may iyang ipasunod? Mabitan ang di na sa bunyag, pahinumduman ang ginikanan sa iyang pagtuo isip binunyagan. Maunang mubag-o ang ginikanan sa panaad sa iyang kinabuhi sa pagkabinunyagan, aron pahinumduman siya nga mauna iagak o itudlo sa ilang anak. Katubang pangutanon nagatuo ba kamo dumdum ana? Pero sa dili pa na manaad usa ang ginikanan nga isalikway ang babag sa pagtuo. Kinsa man ni ang yawa mo nag-inon yung isalikway ba ninyo si Satanas o ang pagpalipon sa sala sa inyong tubag? Isalikway gyud na ang mga buhat nga makapaimpirno, isalikway kay aron ang bata nga inyong gipabunyagan aron may sama ni Kristo padulong atos langit, magpalangit ang itudlo. Munang human anak pangutanon din ang ginikanan, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan sa inyong tubag anak? Dinong nagatuo ba kamo kang Jesucristo yang bugtong anak sa tubag ninyo anak? Dinong nagatuo ba kamo sa santos katoliko nga simbahan sa tubag ninyo anak? Nga ano di man lagi mo ayaw ng bata o di nyo dadog simbahan? Nganong ihalas man ang inyong mga bata pagsimba? Mas may pang basketball kay tambungan pa. Nga nagtuo magkata aning simbahan na mo'y makagiya na ito. Nganong man ta mahigugma aning simbahan na? Nganong di man ta pagiya aning simbahan na nagatuo magkahata. Kay mao man ni mga igsoon, wa man ta magtudlo sa tumakanakan. Ngano man, ambot mangutana ta mubita ng atong hagit ni karon nga atong balikon pagbalik paghulma ang atong pamilya sa mga magtotoo. Kano tanawa karon panahon na tungod kay mas dituo ta sa sulsol sa kalibutan, giunsa pagguba ang ato ang Kristohanong pamilya. Ingnon dayon, oy kamong mga babayi, inyong katungod ni nga dili na wa mo'y dignidad kung magpabilin ra mo dias balay, magatiman sa mga bata, magtudlo nila kanya, wala mo'y income, wa mo'y kwarta, o kwarta mo'y gibasihan. So sa nahitabo, gipakompetensya ang asawa og bana. Kinsa mas dakong sweldo. Naon sa nahitabo sa bata na, kinsa na may gatiman, kinsa na may gatudlo. Ibili nagyaya. Dayong human awayon ang yaya og nalahi na ng kinaiyas bata. Ngano masuko mamo nga inyo man ang gibilin? Dili ba?
Kanang bata dili man na parihog buta nga imong ibilin way mahitabo. Kanang bata may utok nga bisag wa na makasabot. Musuhid-suhid na. Kay tao man na. Mabitang karaanan maisuon ang mga tao nga doon na pa'y pagtuos karaan. Di gyud nila ipiyal bisan kinsa ang ilang bata tungod sa kahadlok nga basig tudluan niya ning bataa og makapaimpyerno. Mo man og kinsa ilang binlan tan-awon gyud maayo nga maatiman ang bata karon. Mo pa ba na hunaw nas maginikanan ron? Bisag kinsa ray binlan dayog miingon din lahi na guning kinaiyas mga kabataan gyud ron Monsignor. Insakto. Kay lahi mapug kinaiya ning mga ginikanan. Munang karon mga igsoon gipahinumdumanta nga sa pagdawat din nato sa kinabuhi sa kaluwasan. Let us not take for granted niining maong kinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. This has to be formed sa atong kinabuhi. Mao gyud ni ang gipanaad panahon sa bunyag. Mabitan ng pagkatao ang wa pa mapatato manunubos gitugyanan sa tao nga ginikanan aron mag-amuma. Mausab ta mga igsoon. Giandaman po taog ginikanan nga binunyagan aron nga kita mahulma dinha sa pagtulunan sa kinabuhi sa kaluwasan. Muna mga igsoon manginaot kita nga niini nga ikatulo ka adlaw sa misa nobinaryo nato og sa ato pon nga katapusan nga Domingo kay mo po ni Ebanghelyo karon Domingo katapusang Domingo sa panahon sa Adbento sa ato ang pagpangandam nato pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong manunubos dinhi unta atong madayig pag-usab ma-appreciated nato pag-usab the importance sa ato ang family formation mga igsoon sa atong pagdawat sa kinabuhi sa kaluwasan panghinaot nga kining maong kaluwasan nga atong nadawat ato nga magpuy-an niining kalibutanan niining kinabuhi nga maghatod unta nato sa ang kahingpitan dito sa Pinoy-anan sa kahingpitan sa Pinoy-anan sa atong langitnong amahan ang kinabuhing tunhay. Amen.